Bisan og nakasinati og kusog nga ulan ang Davao de Oro kagahapon o Oktubre 26, wala kini makapugong kang Governor Raul Mabanglo o personal nga giinspeksyon ang mga eskwelahan nga naapektuhan sa milabayng kusog na linog nga mitayog sa probinsya aron personal nga masuta ang kahimtang niini. Nakita sa gobernador ang mga liki sa semento pero ang nakakuha og atensyon kaniya ang nagbarog nga karaang Bahi Elementary School nga pulos kahoy pa ang dapat niini pero nagbarog gihapon bisan kitay og kini og kusog nga linog niadtong Oktubre 10, 2025. Giinspeksyon sab sa gobernador ang Caragan Elementary School, Langgawisan National High School ug Kaloyapi Elementary School nga pulos sakop sa munisipalidad sa Maragusan, Davao de Oro. Nakaygayon sab ang mga magtutudlo nga makighimamat sa gobernador ug gipaminaw ang ilang panginahanglanon sa eskwelahan, hilabi na kadtong adunay mga daot ug nangaliki. Gipasalig sa probinsyal nga gobyerno nga mosuporta sila ug andam nga motabang sa mga panginahanglanon sa mga apektadong eskwelahan. Ang mga eskwelahan nga giinspeksyon nahimutang sa mga hilit nga barangay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.